Pito ka magbanay ang gipabakwit dihang gibaha ang pipila ka lugar sa Panakan, Davao City. Natumbok sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ilabihan ka baga nga siltation ug mga basura nga nagbara sa drainage mao'y hinungdan sa paglapaw sa tubig sa creek atol sa pag-ulan. Ani report ni Argil Relator. Sa usa ka subdivision sa Barangay Panakan, Davao City, makita nga gilunupa na ang mga kabalayan sa lugar. Tagahawak na sab ang level sa tubig baha. Kuha kini niadtong Sabado sa kadlawon dihang mibunok ang ulan. Sa laing subdivision sa Barangay Ilang, gilayong naglusad og rescue operations ang hiniusang puwersa sa mga otoridad sa Davao dihang gibaha sab ang maong lugar. Unang gipangsakay sa rescue boats kadtong mga bata ug mga tigulang. Miabot og hapit tuhod ang level sa tubig sa pipila ka areas. Pagkabuntag, nakasinati gihapon og pagbaha sa daang Maharlika Highway sa crossing Malagamot, Panakan. Sa datos gikan sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, 7 ka mga magbanay ang gipabakwit sa covered court sa Barangay Panakan. Gilayong naglusad og inspeksyon sa lugar ang mga personahe sa Davao CDRMO. Din hinasayran nga naa na sa 50 hangtod 80% ang silt sa Panakan Creek. Naay project ang DPWH nga kining flood control, nagimo sila yun kanang kapag-pato kani nga isiyuhan og kanang mura og kanang wire o nagkabyon nya karon ang nagtabo is during sa pagtrabaho katong mga yuta na natagat sa wala na lang i-move out hindi sila pa ibili lang dito sa pagtrabaho sumoto nagkaanam og kanang ang yuta. Migamay matud pa ang lusutanan sa tubig, busa dihang miulan, mibugwak ang tubig padulong sa residential areas. Nasuta sab nga barado ang cross drain sa drainage line sa Malagamot Road tungod sa mga basura ug siltation. Busa, gilayong gisubay sa Davao City Ancillary Services Unit ang drainage sa Panakan, diin ubay-ubay ka mga basura ang ilang nakuha nga mao'y nakabara sa gianan sa tubig. Gihipo sabdayon sa mga personahe sa sentro ang mga nakuha nga mga basura. Nagkatagbo na ang CDRMO ug Barangay Council sa Panakan labot sa mga laka nga himuon. Girekomenda nga ipatanggal sa DPWH ang mga debris sa Panakan Creek ug i-clear ang mga structure nga naga-encroach sa mga gabyon ug creek area. Hangin mo sila kung nasa barangay resolution ordinance urging sa DPWH immediate rehabilitation or restriction of Malagamot Creek. Kinahanglan siya sa usab ang structure dike. Ang gabyon na tasan siya, ang level siya, dili siya level sa yuta kay kung overflow, musaka ang tubig ato sa community. Gipangayuan pa og kabahin ang DPWH labot niini. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.